ang puloy ang mulawanon, nilikatan didinhining kalibutan. Kitang tanan dito mabulahan, o ang langit atong ginahandog, ang puloy ang ulawanon, dili ikatan didinhining kalibutan. Kitang tanan dito mabulahan. Nung Latin Radio. Dili ko mahimo ang tanan akong handog, gawas lang ni Jesus nga mao'y nagsaan kanako ni anang langit. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na uniyay panghayhay. Ang langit walay sama, dinhining kalibutana, lunsay nga bulawan ang imong pagalatan, diin hingpit na ang tanan. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na uniyay panghayhay. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na uniyay panghayhay. Wala na uniyay panghayhay. Wala na uniyay panghayhay. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulunlon lang kalipay, wala na uniyay panghayhay. Wala na uniyay panghayhay. Wala na uniyay panghayhay. Pag-alagad mo, dili maklaro kung sa wala ba sa tuo. Simba panagsa, dugay mo tunga, kay gikalimtan ang Ginoo. Ipakita mo
unsay tinuod, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon halul na. Kung sa trabaho perming alisto, magluya na kung Sabado. Sa buntag na sa hapon wala na, ang pagsimba mo midya-midya. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon halul na. Sa divine service, sigig selfie, dili na maminaw sa wali. Uban ang tulog, uban ang Facebook, walay kapuslanan ng pagsimba. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon halul na. Ini kagabi, dili ka worship, kay gipalabi ang TV. Ini ka buntag, dugay ka mata, kay nabilar sa salida. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon halul na. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon halul na. Kay ang panahon halul na. Kay ang panahon halul na. Nung Lading Radio. Una sa drama, musika, balita, impormasyon o serbisyo publiko. Broadcasting and transmitting live from the Industrial Center of the South and the City of Majestic Waterfalls, Iligan City, Lano del Norte. This is 104.1 Nung Lading Radio. Sa kanunay, muserbisyo kaninyo Nung Lading Radio. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon.
Ang atong kinabuhi nining kalibutan walay kasiguruhan, puno sa problema, kasakit ug kagul-anan. Dungganon ka man, kusgan ug imong naangkon ang tanang butang niini nga kalibutan. Apan ang imong kinabuhi do nagihapoy udlanan ug ikaw mo atubang sa hugmanan. Busa, samtang buhi pa ikaw, hatagig panahon ang atong labaw magagagahom, pangalagad ug tinarong, aron ikaw mamatarong ug aron imong maangkon ang kinabuhing dayon. Yamog sa kabuntagon! Yamog sa kabuntagon! Tulumanon nga magapahinumdum ka nato sa atong katungdanan, samtang ani apa kita sa kalibutan. Yamog sa kabuntagon! Paminawa ang mga huni sa alawiton, nga makahatag ka natog kadasigon. Ingon man ang mensahe sa pulong sa Dios, nga kanatong tanan magahatag og paglaom ni ini nga kalibutan, nga luyo sa kalisod, problema, kasakit ug kagul-anan. Duna kitay dangpan. Yamog sa kabuntagon! Yamog sa kabuntagon! Ug karon ania ang inyong magsusulti. Come to me, and I will give you rest. Laos Dios bunos dominos, bunos sirmo domini. Dalaygon ang Diyos maayo ug ang iya mga pulong maayo. Higalas yung kumustag, mayong buntag kaninyong tanan. Welcome na sa siyong programang atong tulumanon ang iyamog sa kabuntagon. Sa gihapon kini ubos ng igsuon, Brother Warren GB Cirilla. Uban niya ako magkapalangga gikan ta sa may alas 4 hangtod ta sa may alas 5 el punto sa buntag. Domingo hangtod sa Bernas. So, pasalamat ta sa Ginoo karon nga orasa nga nakaabot na sab kita na gipukaw na usab sa Dios, no? Ato mga hilomang kinabuhi hinungdan nga naglungtan ang atong hilomang kinabuhi ni mga orasa busa atong pasalamatan ang Dios, atong daygon ang Dios sa tanang panahon o higayon. Kumusta sa tanan nato mga kapalangga, Luzon, Visayas, Mindanao, tibok kalibutan? Gumikan kay malabay man usab kita ning gamhan ang teknolohiya. Good morning sa atong mga kapalangga. No, kutom na lang sumabutan masaka ang tuntungan ug makanaugan sa iyong programa nga atong tulumanon. Ang yamog sa kabuntagon ug sa gyapon kini ubos nga igsuon Brother Warren GB Cirilla. Og usab sa alas tibok parsa sa nung lading nga broadcasting services sa pinangunahan sa moang CEO, presidente sa botan sa NBS. Ang nailang sa katilingban nga nung lading ng bayan wilain Sir Jameson J. Roma Mondido kauban usaba. Sayang mahal kapikas kinabuhi ang amo usab nga General Manager Ma'am Gerly Manglangit Mondido. Good morning you Sir Jameson. ug Ma'am Gingging. Salamat kay kanuning pagsuporta ni maong nga buluhaton kung gibuhaton nga gisangon sa Dios nga sa ngadto sa iglesia. Inaot ko ang Ginoo maghatag kanyo kalipay kalinaw kanunay. Uban usab sa tanan nga mga nagdumala niini nga subyaan nato mga buotan nga mga station manager, mga technical staff, bisan pa sa tanan nga mga nasa transmitter side. Good morning kanyo mga sir ug mga ma'am. Uban usab sa moang network manager Sir Val Rodriguez, kauban usab sa tanan nga mga legal counsel sa Invest, mga attorney. Uban usab sa ato ang chief technician Sir Nel Bagoro ug sa tanan nga mga nakawani nini nga CBN, Salamat kay kananiyo mga sir ug mga ma'am. Ako usab sa alas tibok parsa sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kon Iglesia Adventista del Séptimo Día. Nagdala sa lugo sa tulog ka manalunda sa ngalan sa moang National President Pastor Daryl Sonyara uban usab sa tanan nga mga opisyalis sa national bisan pa diri sa regional sa Western Mindanao Region 9 East pagdumala usab sa moang Administrator Pastor Jameson Mondido. Kauban sa tanan nga mga opisyalis sa regional bisan pa sa ato nga mga buotan nga mga elders matag iglesiyahan under the banner of the angels. Good morning sa tanan, no? Sa tanan nga mga regional administrators o mga officers o sa tanan nga mga elders, no, sa matag churches under the banner of the angels. At mga kaubanan sa buhat mga evangelist pastor hinaot ko ang Ginoo mga panalangin sa matag usa o samtang kita karon magkakauban na sulod sa usa ka oras sa paghimay-himay sa mga balaang pulong sa Dios, mga kaigsunan sa dili pa ta moadto sa ato mga buluhaton gibuhaton
ato unang unahon ang Dios pagpasalamat makigsuonan kay wala man kitay mahimo kun wala ang Dios, no? So mayong nga buntag sa matag usa. Ilabi na ni mga orasan ning 6 kabuntagon nga niya ano so kita ni ining mga buluhaton kung gibuhaton mo na nga good morning, welcome sa programang Yamong sa Kabuntagon diri sa Nungading Radio. Og sa gihapon atong gipangumusta ang ato mga balangga diri sa Diligan sa kininiang sa 4 ka mga barangay sa entero probinsya sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Zamboanga del Sur, sa may Zamboanga Sibugay, sa may Zamboanga Peninsula. Good morning sa atong mga kapalangga diri sa Diligan, no? Ilabi na sa atong mga buotan nga mga tindirog-tindera, atong mga drivers karon, mga labasirog-labasira o sa tanan nga mga uniform personnel. Good morning sa ato usab nga mga kapalangga nato sa ato mga igsoon tanan diri sa Iligan, no? Ilabi na sa Digkilaan. Good morning sa ato nga mga sukin ni kaminaw diha kang Kuya John uban usab sa iyahang mga kabataan o gang Sister Crystal Enoch. Good morning kanimo diya Sister Crystal Enoch. Good morning. Okay, nya ato sa biyang gipangumusta ang ato nga mga kapalangga no diri sa Kiwalan ato makaigsoon minaw karon. Nya sa may Linamon of course. Katunggo sa mabisita makaigsunan, bisita mo sa ato mga churches tanan, no? Aron nga na may kanta nga karon ng adlaw sa kaluwasan. Today is a day of salvation. Walay panahon nga maglangay-langay pa ta. Okay, kini paglangay-langay makaigsunan base unyag maabdan ta sa kamatayon. Importante karon panahon na ato nang natugyan ang ato ang kinabuhi ngadto sa makagagahom. Sila pa atong i-invest, no? Kini pag-invest nato sa Ginoo dako kining kasiguruhan. Kay o mag-invest ka og mga butang nining kalibutan na negosyo kuban pa may posibilidad nga dili ka magbalampuson. Pero og imong i-invest, imong ihatag imong tibuok oras, panahon ngadto sa Ginoo, dili mahimong kawang imuhang gitawag og pagduol. Una ang ato ang programa igo lamang maghatag kaninyo og mga dugang nga mga pagmamalandong sa mga pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios mamani mo tudlo mo badlong mo sa way. Ato oras alas 4:18 na. Okay, so di ato may sa isa, no, ato na lang gipanimaya tanan kani ata sa atong programa karon adlaw nga sa adlaw ron adlaw nga Bernes, no? O adlaw nga Bernes. Correct ba? Adlaw Bernes ba ron? May nang wala. Di naman dita ka siguro sa adlaw. Bernes karon. So happy preparation, no? Ug masabado na. So manubag tag pangutana karon basta dili pa ato unang ablihan ng programa pinagi so sa kapag-ampo mag-ampo sa ta alang sa ato mga kapalangga karon na akong invite tanan sa pag-uban pagduyog kanato pinagi sa pag-ampo mag-ampo ta. Magambot Amahan namo anakas mga langit pagdaygon ang imong mahal kang ngalan ubot ka namo imong gingharian matuman amahan imong pagbuot ining siyota mingon sa langit. Og pasilwa kami amahan sa mga sala maingon nga kamison ka pasaylo sa kasalangan ni kanamo ihatag aman sa kanunay amo kamatag adlaw ug kay may tugyas panulay kun dili usa kami amahan gikan imong may kanunay dong kanto Lord God salamat kini kabuntagon sa kinabuhi na angko namo. Salamat sa pagpuka o Diyos. Salamat sa pagbantay tibok kabis may namong pagkatulog kauban sa mga mahal mo sa kinabuhi. Ubani kami karon Lord samtang malando sa pulong tagay kami kaalam mangit nun. Dada kini matag ini mga pulong magkamaton dadas matag kasing-kasing matag panimalay ngayong pinilig tinawag ni katapusang mga adlaw. Amahan palingin sa pinisubiyaan kuman sa tag-iya sa James Manginggi kumagatag ka kalinaw. May banglawas kauban sa mga dumala o Diyos aron magkapadayon sa mga buluhaton gibuhaton. Hanggang gisang sa matag usap. Ngayon sa imong iglesia, imong katawhan, imong gibilan, imong buluhaton. Tagay kami panagkaiusa, kaiso kadasig, sa pagbantala sa imong pulong, kato matapos na ning buhat. Daghan mga katawhan, makadaw sa mensahe, o may balas sa maturan. Ito sa tanan Ginoo sa inyong pagbalik, mahimo kaming andam takos ng matubang diya sa imong tubangan. Palangin niyo usab ang manaminaw karon.
Ano naman may mga lalala, mga problema sa kinabuhi, mga pagsulay, hinaot Lord, nga ikaw sa mga panalangin kanila, na sila sa Ginoo mo doon nga kanimo samtang may panahon pa. Tungod kay tinguha nimo o Dios nga tanan ta maluwas. Ug lauman na mo amahan nga kini mga pulong, mahimo kining gabayan nila sa pagduol nga kanimo. Salamat Lord sa mong pagkamaayo, among ibalik nga kanimo amahan ang himaya dungog papasalamat pinaagi lamang sa Kristo nga mong Ginoo sa luwas. Amen. Lead me, Lord, even though at times Oras alas 4:13 na. Sige, dito magdugay mga kapalangga. Ang atong numero sa mga pangutana, pwede ka mong mutawag or mo text mga igala 0916-931-3699, 0916-931-3699 ang ato ang cellphone number alang sa inyong mga pangutana. 0916-931-3699 ang ato nga numero sa mga pangutana. Sige. Sa di pa tamo adto sa pagpanubag sa mga pangutana. Good morning kang kapatid na Yuli Bragat diha sa may Bantayan Island. Layo kay ni pero permente siya nga gasubaybay sa atong programa nga Yamog sa Kabuntagon. Akong subuliin ang atong numero 0916-931-3699 0916-931-3699. Okay. Ni adto sa ato miaging kadlawon may gala. Maing buntag kang diha sa okay, next na lang punta manimbaya aron nga taas-taas tag oras nga madiskusyon karon. Ato miaging kadlawon may gala mga kapalangga na putol ato ang gihisgutan gumikan sa kini gitawag na to og atong gi-entertain usab kini mga request no mga kanta. So sa may request nga kanta ninyo, kontak lang atong numero, pag-chat mo, pag-text mo or pagtawag ana aron atong mahatag usab no atong makaserbisyo sabtan ninyo mga kapalangga. Ikaw sa maimuhang kuan, sa maimuhang request so ato niya nga gitawag og gabasahon ang inyong mga request ha. Okay. So padayon ta sa pag-isgot ato miaging kadlaw sa kunang giingon niata sa pangutana manggo regarding ining gitawag og katunangutana regarding about sa pagsugal. Pagsugal no. Matud pa dinhi sa unahan mga higala kay igsoon sa kining gitawag nato og ato lang isumariha ang problema aning gitaw pagsugal makaigsunan. Dili lamang kining gitawag og pagsugal ha. Maing buntag Bradwarin si Boy Hingko ni maing buntag diha sumay Garang Tanggob City sa lingkunan na niya. Naabot ang atong programa karon diha mayong buntag diha kang Elder Toto Kim Hingko, Elder Boy Hingko. Naminaw sila karon. Okay. Dili lamang ang sugal mismo ang gitawag nato og dili maayo. So pa kini sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon, mga kagalaan. Kundili yung gitawag og kasing-kasing mismo. Dili lang ang maong dula nga sugal, kundili ang kasing-kasing usab sa tao. Ngano man mga higala kay igsunan. Kay sa unang Timoteo sa SGS yung kasing-kasing manggo nahimo na siya mahigugmao sa kwarta. So dili lang ang sugal nga dula ha, kundi ang kasing-kasing ngano man tungod kay nahimo na siyang mahigugmaon sa kwarta o sa salapi. Unya gitawag kana og root of the evil, gamot sa kadautan. Unya kining pagkatapulan. Tungod kay gusto man og kanang easy money ba. Mo nang gusto nila nga i-shortcut ang kining gitawag ato og kining pagkuha sa kwarta, dili sila mo trabaho. Gusto nila nga i-shortcut pinagi sugal. Sadto pa mo na gindog pagkatapulan. Pagkatamulan. Mo na diya sa 13:11 sa panultihon mga higala kay igsunan. So dili gusto ang Ginoo niya nang gitawag natong pagkatapulan. Di po gusto ang Ginoo nga ang atong kasing-kasing maputos o mahigugma ngadto sa lapi. Kaya diha man na dayon mo sunod ning sugal. Buhaton nimo ang tanan, di nagumikan si mong tingwag handom nga anang kwarta gusto ka madato, so gusto nimo nga
muna imong i-shortcut ang imuhang gitawag og panginabuhi pinagi sugal. Ikatulo nga punto nato kining gitawag og kulang ka og salik sa Dios nga mo'y mag-provide nimo, mo'y maghatag nimo. So kulang ka og pagsalig sa Dios mga kaigsunan. So gusto sa Ginoo sumala sa Efeso 4:28 nga magtrabaho ta nga kanang tapat, kanang matinud-anon ba? Matinud-anon ka. Ato masahan una ang Efeso 4 versikulo 28. Mo ni ang ato ang pamalandong karon ining sayo sa kabuntagon. Okay? Efeso 4 sa may gayon sa Efeso 4:28. Ingon dinhi mga kapalangga, mga igsoon ko. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kundi magtrabaho na. Magkinabuhi sa minatarong aron makatabang sa mga kabos. So kuno, ang kawatan dili na mangawat. Kaya, sunod, magtrabaho. Kundi magtrabaho na. So munang magtrabaho kita. Pilam ta kaadlaw magtrabaho. Exodo 20 versikulo 9, unom kaadlaw pagtrabaho kamo. So dili gusto ang Ginoo nga easy money lang ka. Dili gusto ang Ginoo nga mahimo kang tapulan kay ang sugal makapatapulan man ni sa tao gud. Dili na lang sila gusto mo trabaho kay gusto nila nga easy money pinagi sugal. Ang nahitabo gawas nga natapulan ka, wala gyud singot nga mo tulo mo agas mo lawas umikan kay pila ra pagsugal, di ba? Unya og di ka kadaog mangita ka og mo na ang mahitabo mosunod dihang gitawag pagpangawat tayo magbuhat kag mga dili maayo. Daghang kaso na karong panahon na sa Ilibes-Ligan. Kining kaso about sa kawat, no, tulis uban pa. Muna ingon sa 28, kundili makinabuhi sa minatarong. So sa to pa manginabuhi ta nga sakto. Sample kita mga kwanta. Nanarbaho ta. So kanang magtrabaho ta nga tinarong. Mawala man ang amo, manaaman ang amo. Trabaho ta. Manigot sa Ginoo mo nang panalangin mo nang bisag unsa ka gamay sa imong income inadlaw man or kininsinas or binulan. Kung ikaw matinud-anon ka sa imong trabaho, panalanginan ka sa Ginoo, ang gamay nimong pila may imong adlaw karon. Ikaw pila imong adlaw. Ako pila kong adlaw, gamay ra, di ba? Pero ang atong trabaho uban sa atong kanang trabaho nga matinud-anon ta unya plus nagsalig ta sa Dios nang ayahatang panalanginan, patingala na lang ka nga gamay imuhang income pero wala ka magkalisod, wala po ka magsakit, wala po ka napasmo, di ba? Ingon ana mo nakasagara sa mga tao nga kining dili mo trabaho og patas nay uban nga manugal, mangawat, nya katong taong ilang gikawatan naningkamot og maayo sa panginabuhi. Gihaguan to nila ang kwarta. Pero nay mga tao nga dili gusto nga kanabang dili manginabuhi nga kanang patas ba gusto nila nga muna easy money. So muna tong gipunto dinhi mga kapalangga. Importante kining gitawag nato og pagtuo, no, Efeso 4:28. Nya sa 2 Corinto 9:7 o sa pagigidugan na San Pablo dinhi mga kapalangga, 2 Corinto 9:7. Atong basahon dinhi mga kaigsunan, 9:7. Busa kinahanglan mo hatag ang tagsa-tagsa sumala siyang gusto. Og dili magbagotbot ni magunahuna nga gipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. So dinhi gipunto dinhi nga musalig ta sa Ginoo. Musalig ta sa Ginoo. Sa ato ang pagpaningkamot, sa ato ang kahago, magagmay man ang ato ang income o sa ato ang matang panginabuhi basta tinarong lang, minaayo lang. Musalig ta sa Ginoo. Unya muna Matthew 6:33 muna atong programa karon. Atong programa karon sa dili pa ta mo adto sa tong buluhaton gibuhaton ining adlaw, unahon nato ang Dios. Kay ang tanang butang
Unsa man idugang man na sa Ginoo. Unsa kuno? Ang tanang butang atong gikinahanglan idugang sa Ginoo. Kung unsa kun unahon nato ang Dios mga kaigsuonan. Okay? Pagkanindot kay saad sa Ginoo kun unahon ko ninyo. Ha? Nagsaad ang Dios nga ang tanang butang nga atong gikinahanglan idugang sa Ginoo. So di ba? Ha? So ingon ana makaigsuonan, no? Ingon ana kanindot. So ato oras alas 4:23 na mga higala kay gisunan, ato na pasudlan ang usa ka awit ha. Okay, usa ka awit ta mga higala, awit ka naguluhan na kopti ako. Nabata na? Kopti ako. Okay, sige. Atong tan-awon dire. Kopti ako. Kopti ang sabi ni, kopti ang pagtuo mo. Okay, ato sa pasudlan mga higala, ang awit ka naguluhan, kopti ang pagtuo. Balik tayo malamang ni sa may una. Alang ni katunan. Buwabot ang panahon nga malisod, tanan mong suliran iluhod. Inulsulan mo ang tanan nga kasalanan, maoy baba sa matulid mong dalan. Kayang Diyos nagalantaw sa tanan mong kalisod diha sa panaw. Kupti ang pagtuo mo bisan sa kalisod, kay siya walay hunong kanimo nagisayo. Sumaya ang dalan nga matuo sa kinabuhing dayon kanimo maghatod. Ang pilang sa agianan may mga katulukan, maoy baba sa matulid mong dalan. Kayang Diyos nagalantaw sa tanan mong kalisod diha sa panaw. Kupti ang pagtuo mo bisan sa kalisod, kay siya walay hunong kanimo nagisayo. Si Jesus karon kanimo nakulang, kinabuhi niyang putli imong maawa. Katahong sa puloy-anan nga giandam sa tanan, diin dito siya makiubang. Kay ang Diyos nagalantaw sa tanan mong Oras alas 4:27 na. Sige, mayong buntag sa mga ninim orasan nagsigasigay na ha, naginahinay na og tikaw-tikaw karon. Mayong buntag kanyong tanan ha. Sige. Muna importante ang gitawag nato gyud og pagtuon sa Biblia, no? Kay bisan di ayo sa gitawag tug panginabuhi, gitudloan gyapon ta sa Dios mga kaigsuonan. Nya napi pagbadlong diya ilabi na katong mga naay sa mga bisyo. Munang sa balang kasulatan katong mga naay bisyo, mga vices. Dili lang about sugal, tabako inuban pa. Muna ang warning San Pablo nga ang mga nagabuhat ini mga butanga saman ini dili makaadto sa langit. Munang wala di mga sugarol.
nga makaatog langit mga kapalangga. Mo ni pasidaan, dili na ingon nga paghukom, pasidaan na. Oh, so kung naminaw karon sa programa yamog sa kabuntagon, gipasidanan ka. Mo na itawag sa Dios nga na kanimo. Dili na but sabto nato nga gihukman ka kun dili gipasidanaan ka kay pinangga ka sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga manginabuhi ka nga patas, dili kay naay mga tawo nga sumalagos sa mga kaso, mga, di ba, mga balita nga tulis diri, tulis dito, kaawat dinhi, kaawat dito, hold up diri, hold up dito. Mo ni mga tawo nga dili manginabuhi og patas. Naay mga tawo nga nanginabuhi og patas, bisan og gamay ang income, hilabtan pa gyud, kuhaon pa gyud, tulison pa gyud. Di ba? Muna nga sa Biblia, bisan unsa ka gamay sa imong income, bisan pag ang imong trabaho lahi sa uban, pero patas ang imong trabaho panginabuhi, wala pug ka nakalapas ka buton sa Ginoo, wala pug ka nakatamak sa katungod sa tao, panalanginan ka sa Ginoo. Labi na kung may panahon ka sa Dios. Kumbaga ang imong panginabuhi imong gipartner ang Ginoo ba, na may mga tao nga ang hinabuhi pod bisan tuod og patas ilang panginabuhi, sakto ilang panginabuhi, wala sila nakalapas sa balaod sa tao, pero usahay hilabtan nila ang balaod sa Dios tungod lang sa ilang trabaho. Daghang nagtawag na to na nag-text, nag-chat nga i-appeal pag-ampo kay lagi dili sila dili sila kapahulay sa adlong Sabado. Di sila katuman sa sugo unsang adlaw ang igapahulay Sabado. Oh. Pero kasagaran karon tandugon nila ang Sabado. Nagpasabot dunay mga amo manggod pud nga dili bitaw law abider, dili magtutuman sa balaod sa Dios. Ilabi nag mga amo nga wala mahibalo sa balaod sa Ginoo. Ang ilang nahibaluan ang balaod sa tao nga Domingo, kanang Domingo manggod balaod na sa tao. Dili manggod na adlaw ikapito. Bisag unsa og ginatuglili ng Bible og dictionary, kalendaryo, kanay ikapitong adlaw sa semana kung igapahulay, nag-refer sa adlaw Sabado. Nya na may mga amo nga wala mahibalo, ang ilaha lang basta namataan nila Domingo na more na ila. Nya kato mga tao nga buot mutuma sa balaod sa Dios. Oh. Paglili na sa Biblia, Sabado man igapahulay, nya buot sila nga ang ilahang panginabuhi, ang ilahang pagpaningkamo, trabaho, ila pong gahinan ang Dios. Mo nang gusto sila mo bantay sa adlaw Sabado, nya na may mga amo nga medyo stricto po. Napoy amo nga mahangyo ra kung mohangyo puga. Oh, sir, ma'am, mo ni mauna. Aron nga ang imong pagpaningkamot, unsa man? Ang imong pagpaningkamot panalanginan sa Ginoo. Kay Henesis kapitulo 2, 1-3, ang adlaw ikapito gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan. Mo nang kun imong unahon ang Dios, ang tanang butang idugang na sa Ginoo. Sa usang pagi, mo na unahon nimo ang Dios. Mugahin kag adlaw para sa Ginoo, katong adlaw nga sugo sa Ginoo. Nya matag adlaw pod, sa dili pa ka mo trabaho, magampo ka, magpasalamat ka sa Ginoo, di ba? Mo na ang atong gipunto dinhi mga higala og mga kaigsuonan. Oh, mo na atong gipunto. Di ba? Pagkanindot ana mga kaigsuonan no nga imong yung unahon ang Dios imong kinabuhi, di ba? Alas 4:32 na mahigala kay sunan usa ka awit usab awit mga higala. Okay. Okay. Awit nga naguluhan kopti ang paglao mo balik daw malamang ni may una. Kaluwasan ginaandam sa iyang katawhan. Mga damgo, mga tuman, unya sa katapusan. Kinabuhi umaangkon, kung ikaw magpadayon. Ang korona mo kayo dawato. Kupti ang paglaom mo, bisan sa kalisdanan, kay ikaw mo pahulay
kalisdanan, kay ikaw mo pahulay sa dayong puloy anan, magmatinumanon ka lamang sa iyang kasuguan, aron maangkon mong kadaugan. Kupti ang paglaom mo, bisan sa kalisdanan, kay ikaw mo pahulay sa dayong puloy anan, magmatinumanon ka lamang sa iyang kasuguan, aron maangkon mong kadaugan. Nagulanan kapaitan atong nasaksihan, kalibutan karon na puno sa kadaputan, kinahanglan ang mangandam, hawak ta pagabaksan, kay si Jesus ananas puntahan. Kupti ang paglaom mo, bisan sa kalisdanan, kay ikaw mo pahulay sa dayong puloy anan, magmatinumanon ka lamang sa iyang kasuguan, aron maangkon mong kadaugan, aron maangkon mong kadaugan, aron maangkon mong kadaugan. Oras alas 4:36 na sa sayong kabuntagon. Muna, kuptan nato kining paglaom. Ano pakuptan man, gumikan kay dagang tao o naay kaaway man gud. May mga tao nga ilang gilugluagan ang ilahang pagtuo mo na. Wa na lang kalahutay. May mga pagsulay sa kinabuhi. Mo nang pinadiyag 3:11 kupti pag-ayo ang imong nabatunan. Pakuptan mga kaigsunan. Aron dili kini mailog. Sudunan dai mo ilog. Munang atong kumustahon ang ato ang pagtuo karon, atong kumustahon ang ato ang pagpangalagad, no? Kumusta man mo diha mga kabalangga. Munang alang sa gusto mo bisita ha, bisita lamang ato mga simbahan. Pangitaan ng Adventista nga 3 Indios ang logo. Unya ingnang naminaw mo sa Nung Lading Radio. Kay kana sila nahibalo na sila. Naminaw mo sa Yamok sa Kabuntagon o naminaw ba mo sa Dalan sa Kaluwasan o naminaw ba mo sa kining sa programa ni Nanay TRM, no? So aron nga mapuluapan pud mo, no? So muna nga ilabi na og mapuhong adlaw Sabado. Unang gi-welcome nato ang matag ang ato mga kabalang ang buot mo bisita og moobserbar sa ato ang gitawag og mga pagsimba sa Dios. Okay? Ato numero ha 0916-931-3699 0916-931-3699 ang ato ang cellphone number alang sa gitawag og mga pangutana mga kaigsunan. 0916-931-3699 0916-931-3699 ang ato ang cellphone number alang sa inyong mga pangutana. Kupti atong gipangita diri og nabatay file ana diri. Nakadungog ko ana diri pero ako kakuan og asa to nga unsa to nga matanga sa file. Sige. Ato pang ngadungag awit mga igala kay atong oras misunan medyo gamay na natong oras. So sa kawit na pod awit ka naguluhan pag anda. Mubalik daw malamang nini alang kini katutaran.
handa sa pagbalik ni Jesus. Kay siya na gayon muabot siya sa kapanganuran. Tingali ikaw dilianda. Kini ang katapusan, ninintan ang mga butang. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugod niya. Dahil kini ang katungganan ka. Muabot ang dakong katalagman, nining atong kalibutan. Balusan gayud niya ang tanan, maayo ug ang dautan. Kini ang katapusan, ninintan ang mga butang. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kay kini ang katungdanan ka. Andam na ba ikaw igsuon sa ipahamtang sa Diyos nga hukom? Basin kung ikaw maluya pa, pagtuo mo gayud liguna. Kini ang katapusan, ninintan ang mga butang. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kay kini ang katungdanan ka. Oras alas 4:42 na mga kabalangga. Amo ni atong gipang ang mga awit karon nga gipang play nato, mga request ni ato mga aging mga kadlawon pa. Nya karon pa nato gigahinan og play ni mga awita, ha? So pag-andam muna importante makisuunan nga maandam ta pagbalik sa Ginoo. Dili lamang sa pagbalik sa Ginoo ha nga mangandam ta bisan pas kamatayon. May mga tao nga mamatay magsagaran ang uban dili sa kadesisyon alagad. Mingon ang Bible Salmo 119 sinta midali ako sa pagtuman ug wala maglangay. Ato pa sa punto gani nga nakadungog kas mensahe, nakasabot ka. Kinahanglan mo alagad ka, nakasabot kang kinahanglan magbabautismo ka, nakasabot kang kinahanglan ka mo simba. Nasabtan nimo na. Alaga dayon, simba dayon. Salmo 119 sinta midali ako sa pagtuman ug wala maglangay. Ang mga tao tungod kay kumpiyansa man aduga palagi ang baling Ginoo mo nang di sa kumusimba brad. Unya og maabtas kamatayon, ang iyahang gihulat katong pagbalik sa Ginoo sa magunahuna nga ang atong kinabuhi wa ta mahibalo ani ini gawas ato sa balay, makauli baka ta. O ta kay balo. Di ba? Mo na importante matagaron og niya atong gi-submit, atong gitugyan atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Mo nang pag-andam, mo na sa kanta karon pag-andam. Muna sa Mati 24:4 pangandam ka mo. Nagisgot na about sa pagbalog sa Ginoo. Pero importante sa masabta nato nga ang pagbalik sa Ginoo wala man ta kahibalo. Pero mangandam ta. Adlaw man o gabi, di ba? Adlaw o gabi mangandam ta. O kanang pagpangandam nga atong himuon dili na ingon nga magandam ta sama sa gihimo sa ubang ilang literal nga mag-andam og pagkaon, bugas, tubig, uban pa. Ang atong andam tong kaugalingon, ang atong kinabuhi.
Kung nakinabuhi ka ba, matag adlaw diha sa kini ang kabubuton sa Ginoo. Nagtuman ka ba sa kabubuton sa Ginoo? Kay kung nagtuman ka, nakinabuhi ka sa kabubuton sa Ginoo matag adlaw, di nangandam ka mo na gitawag ito, nangandam ka. Pero matag adlaw wala ta makinabuhi diha sa pulong sa Ginoo na wa ka mangandam. Ang kuyaw lagi og maabtan ka sa kamatayon. Sa ato ang pagtuon atong gibasa ang Ezekiel 18:32, walay kalipay ang Dios sa mamatay nga tawo nga dautan. Walay kalipay ang Dios kun ang usa ka tawo mamatay nga naa sa pagpakasala. Walay kalipay ang Dios ana. Naman kas pagpakasala, naman kas kinabuhi nga dautan. Walay kalipay ang Dios ana. Pero mamatay gani ang tawo nga naa ka sa kabuton sa Ginoo, matag adlaw naglakaw ka diha sa pulong sa Ginoo. Amo na giingon nga ang maong kamatayon ginansya na kadaugan na 1:21 sa Pilipos. Di ba? Nganong kadaugan man na kay doon na may pagkabanhaw. Mo na duha ka kalainan, matang sa kalainan sa kamatayon nga namatay nga matarong o dautan nga namatay. Dako kalainan. Mo nang ang awit nagpahinumdom ka nato nga pag-andam. Unsa may unsa may nahitabo sa gitawag nato og panahon ni Noe. Nagwali si Noe. Ang mga tao mintuo ba? Wala. Wala mintuo. Kaya wala man mintuo mo tuwa mangandam. Pero ikaw karon naminaw ka mutuo ka sa mensahe, mangandam man ka. Pero og mahimo ka sama sa kadlaw ni Noe nga nagwali si Noe, ang mga tao wala mutuo, wa sila mangandam. Pag abot sa maong giingon ni Noe nga naay katalagman nga moabot, lunop. Kato mga taong wa mangandam, mga taong wala mo tos mensahe, nya sa may nahitabo panahon sa adlaw nga milunop ng kalibutan na sila sa gawa sa arka. Silang tanan nahurot pagkalaglag. Ngano man to? Gumikan sa wala mo to sa mensahe, munang wala sila magpakabana kung mangandam bagdili. Mao po na sa tong kaadlawan karon. Although dili naman lunop sa tubig, kalayo naman ang Biblia nagpamahayag 2 Pedro 3:10, ang kalayo na ang gamiton pagdaob sa kalibutan, dili na lunop sa tubig. Kalayo na. O kana gisampulan ni ana ang duha ka syudad, Sodoma ug Gomora diya sa Book of Genesis chapter 19:13, gipaulanan ang duha ka syudad, Sodoma ug Gomora. Kalayo to. Kana duha pa na ka syudad, puhon dili lang kay duha ka syudad, usa ka syudad tibuok kalibutan sunugon gyud sa kalayo. Mo nang importante karon panahon na ang paghatag og panahon sa mensahe bisan sa mong kaugalingon, dapat na kay Bible, na kay access, na kay Biblia diya bisan asa ka karon nagpuyo. Nakatrabaho, dapat na kay Bible. Ano man dili man tanang adlaw busy ka na may mga oras nga bakante ka o basa ka Bible. Ngano man mao na ang panahon na nga nakig-istorya ka sa Dios mismo. Not only sa pagampo, dili lamang sa pagampo nga nakig-istorya ka sa Ginoo. Nagmeditate ka bisan pa sa true Bible study kana nagtungka sa Biblia. Muna nga imo ang iskedulan, okay. Kining adlaw o kining orasa ibasa nako ang tibok chapter. Kung doon na kay goal nga nining tuiga, hot doon nimo basa ang Bible, so magsugod na ka karon. Nganong mabasa magag Bible aron matudluan ka. Matudluan ka sa pagkinabuhing matarong. Naman na sa 2 Timothy 3:16 ko, tudluan ka sa pagkinabuhing matarong. Ang kasulatan, ang tibok kasulatan gituga sa Dios kay motudlo ang badlong mo saway. So na kay goal nga gusto nimo mahibaluan gyud ang kabuton sa Ginoo, magbasa kag Bible. Ikaduha, kanang giisgutan diya sa Roma kapitulo 10. Bersikulo sugod ka sa 11 padulong ato sa unahan. Unsaon na mo pagkahibalo kung walay magpahibalo? Unsaon na mo pagkasabot kung walay magpasabot? Kato pa gipunto diha nga nay mga tao di ay nga gamiton sa Ginoo para isplikaran ka, para pasabton ka sa mensahe. Nagbasa ka sama sa yunok ko, nagbasa sa Buhat kapitulo 8, nagbasa siya pero wa sa kasabot sang gibasa. Mao tong gidala sa espiritu si Felipe para ipasabot
ipasabot unsa iyang nabasa nga wa niya masabti, dunay tao nga gigamit sa Ginoo para mao'y magpasabot ngadto sa maong taong wa kasabot. Mao na nga dinhi mosunod ang gitawag natong mga pastors, mga evangelists, mga maguwali nga mo'y muana sa iyong panimalay. Mobisita sa iyong panimalay para magpasabot sa imuhang mga butang nga wala imo masabti o mga nalibugan. So importante na sa gitawag nato og pagkahibalos ka matuoran. Dili lamang ikaw mismo nagbasa, na po di mga tao nga gamiton para ipasabot ang imong gibasa nga wala nimo masabti. Kay lahi man ning Bible sa comics, ang comics di man na pwede nimo nga putol-putulon og basa ang comics. Gikan sa kinini ang chapter 1 kabanata 1 hantod na sa dili pwede nga imo ginang ganirog basa. Ang Bible lahi man ang Bible. Kay samaan nang sa Isaiah kapitulo 7. Nagisgutan diha nga babae nga birhen nga manganak og batang lalaki. Pero wala gisaysay diha kasi ngalan. Bisay pag tibuok chapter, tibuok kapitulo sa Isaiah basahon nimo, dili nimo masabtan kasi bayhana na. Pero ang tubag day naa sa laing libro na dito sa Mateo, di pati panglayo ka gikan sa Isaiah. Mudagan pagpila ka mga mga libro. Una nimo mabasa dito kung kisay ngalan anang maong babae nga ulay nga nanganak. So, ang punto na to, nga lahi ang Bible, kung magbasa ka ani, lahi po ni sa ubang libro. Kasi ubang libro, imo gitong ganiron tong tibuok chapter mo na sa Bible, dunay pagbasa nga tibuok chapter basahon, pwede po na siya. Apan doon na po textual nga teksto dinhi, teksto didto. Kumaga ang iyang gipangita dinhi ang tubag na sa laing kapitulo. O ingon ana mga kapalangka. Yan napagi mga sambingay, mga parabol, no, mga simbolikal, literal, prophecy, history. So munang naay mag-explicar, naay magpasabot mga kapalangga. Atong oras alas 4:51 na mga kapalangga, mag-abot lang gyapon ta sa samang taknog sa may stasyon. Atong oras may gala dili motugot. Nya matag Domingo alas 11 alas 11 ngadto sa launa sa hapon. Ang programang Yagyagans kamaton matag Domingo na diri lamang sa Nungading Radio. Programang mo pisa-pisa sa mga nagkadayang mga argumento, mga pangtarungan. Welcome na sa tanan nga mga relihiyon, mga magawali ka man sa pulong sa Dios. Lagi dapit ka nako karong Domingo alas 11 ngadto sa launa sa hapon sa programang Yagyagans kamaturan. Wala pa tayo naka-schedule ng mga sharing o mga debate na kung naaman gani at ron ang ipahibalo may gala. Basin pohon, no? Kaya medyo atong tanawon ang schedule sa tuang sa atong national president siya man atong moderator kung doon mga debate nga mahitabo. So daghang salamat sa pagminaw ha, mayong buntag ilabi na sa mga katawhan karon mga kabalangga nato nga ni mauransya nagsigasikay na ngubang karon nagapaharuhay pa sila mga lantay. Nagingon nato mahigala nga sa dili pa ta maadto sa atong trabaho do natay pagmamalandong daan sa mga pulong sa Dios. Ako sab sa alas tibok barsa sa Nungading Broadcasting Services pinangunahan sa mo ang CEO kon presidente sa buhatan sa NBS. Ang nailhan sa katilingban nga nung lading ng bayan walain Sir Jameson Cibruma Mondido. Uban usab siyang mahal kapika sa kinabuhi ang amo usab nga General Manager Ma'am Gerly Maglangit Mondido. Salamat kayo Sir Jameson Ma'am Gingging. Uban usab sa tanan nga mga nagdumala nini nga subian. Among network manager sa Sir Val Rodriguez. Uban sa tanan nga mga legal counsel sa NBS ato mga attorney. Uban usab sa mo ang chief technician Cyril Bacoro. O sa tanan natong nga mga buutan nga mga station manager, mga technical staff bisag sa transmitter side. Salamat kaniyo mga sir mga mama. O kaniyong tanan mga kapalangga nga naminaw karon hinaot ko nga mabulahan ka sa ato ang pagkaminaw. Ang ato numero gyapon na 0916-931-3699 0916-931-3699. Ang ato ang cellphone number alang sa inyong mga komentaryo, mga suggestion, mga request. Kontak lang ato mga numero may gala. Unya bisita mo kapong adlaw sa ato mga kasimbahanan. Pangita lamang ang Adventista nga ang logo is Night Three Angels ha. Unya pahibalo mo nga naminaw mo sa Nungading Radio. Kato magtapos may gala magambuda. Amahan na mo anak ka sa mga langit pagdaigon ang imong mahal ngalan ubot ka namo imong harian. Matuman amahan imong pagbuot ni Siyota mingon sa langit ug pasaluha kami amahan sa among mga sala maingon.
nga kami usama nagkapasaylo sa kasala nga ni kanamo ihatag amang sa kanunay among kalamatag adlaw ug ayo kami tugyas panulay kung dili sa kami amahan gikan niini. Imong himay sa kanunay dungog hantos sa katuran. Amen. Kini yung boss alagas kanginan Brother Warren G. Bisan magaingon dalaygon ang Dios maayo ug ang iya mga pulong maayo. Wa kitay mahimo sa magbatok sa kamaturan ang ato mo lamang ang paggrapi kabutyag sa kamaturan. Kaya ang baka kato buntog kon kita sa kamaturan kanunay lamang mo baro nagkasalamat ang Dios magapanalangin kanatong tanan maayong bundag. Happy Preparation Day. To God be the glory.